Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Balik tang maigsoon sa atong pagtuon sa libro sa Tagaruma ug karon ania na kita sa ika-34 nga bahin ug ang atong isgutanan mabasa nato sa Roma 6, 5 ngadto sa 11. Atong basahon ang Biblia matod pa. Kung kita nahiusa kauban sa iyang pagkasamang kamatayon, siguro kita pod mabanhaw sa iyang pagkasama sa pagkahibalo niini ang atong daang tao ginansang kauban niya nga ang lawas ug sala mawala nga kita pod dili na sulugoon sa sala kay siya kinsa namatay og naluwas sa sala. Karon kung kita namatay kauban ni Kristo, kita nagatuo nga kita mabuhi usab kauban niya sa pagkahibalo nga si Kristo nabanhaw sa kamatayon ug dili na mamatay usab. Ang kamatayon dili na maghari ibabaw kaniya. Kaya ang kamatayon nga iyang gikamatay, siya namatay sa sala sa makausara sa tanang panahon. Apan ang kinabuhi nga iyaha, siya nagkinabuhi na alang sa Dios. Mao pod ikaw, isipa imong kagalingon nga namatay sa sala, apan buhi sa Dios kang Kristo Hesus atong Ginoo. Bakadto ang giingon sa Biblia. Nasayod ka ba nga si Jesus nagantos og tinuod nga namatay sa krus tungod sa atong kahugaw sa mga sala. Tungod sa imong sala ug sa imong pagkasalawayon angayan ka nga masakitan sa kamatayon og makatilaw sa mga pagantos sa walay katapusang impyerno. Apan si Jesus napulan sa paghukom sa imong mga kalapasan ug bidawat aron balansang sa imong lugar sa gimaldisyong kahoy. Kung imong gidawat ang manluwas ang iyang gugma ug mga buhat ni Hesus, maulaw ka sa imong mga sala ug dili nakagusto magbuhat o magunahuna sa lutan pa. Imong kasilagan imong mga sala ug ipanghimakak imong kaugalingon. Dili nimo ilhon imong kaugalingon apan imong hukman ang imong kaugalingon ug muuyon ka na nga mahukman. Imong ilhon imong kaugalingon nga patay ug walay bili, walay laing makaluwas sa imong pagkamasalawayong kaugalingon kundi sa pagbuhat sa espirituhanong kamatayon sa imong kaugalingon aron nga si Kristo mabuhi sulod kanimo. Walay tinud-anayng pagsunod kang Kristo kung walay paglimod sa kaugalingon. Si Pablo adunay naunang testimonyo nga iyang gisubli sa iyang sulat. Kita gildansang og nabuhi kang Kristo aron mabuhi nga hapsay uban kaniya. Kay balo kita nga kinsa ang gilansang dili makalihok sa iyang gusto. Apan siya gihimaya og namatay sa hilabihan nga kasakit. Si Pablo may testigo nga kining kamatayon sa atong kaugalingon nahitabo niadtong nagsugod kita sa pagtuo sa gilansang. Sa maong higayon, nahiusa kita sa kamatayon ni Jesus o kita midawat ngang iyang kamatayon atua. Sa balaod, kita gayud namatay o sa wala na'y katungod o gihandom sa kinabuhi kay ang kapungot sa Dios. Kinatibuk ang midaot ka nato uban kang Kristo sa diyang siya namatay. Sa diyang ang balaod sibil wala mitanyag sa katungod sa namatay. Mausab ang balaod walay gahom ibabaw sa tao. Ang tentasyon wala na mahimo sa atong yanong lawas tungod kay kita giapil na sa mga patay. Apan adunay mga tao nga hapit na mamatay o katungang patay na apan gaginhawa pa sa kinabuhi. Ang maong mga tao gusto pagani mulakaw ug usab apan sudunga ang patay nga tao nga nabanhaw og milakaw sa iyang pagkadugta nga lawas sa kadalanan sa inyong komunidad. Ang tanang tao mudagan palayo kaniya tungod sa daotang baho. Walay laing hadlok kay sa Kristiyano nga mitalikod sa iyang daang sala
mibutang sa iyang salawayong lawas sa pag-usab ug nahimong piniriso sa iyang lawayng buhat. Ang pagpadayon sa atong paghimakak sa atong kaugalingon usa ka kondisyon sa atong pagtuo. Kita unta magkonsidera sa atong kaugalingon nga patay kang Kristo sa tanang panahon. Atong pagtuo dili lamang mumatarong sa atong mga negatibong buhat nga susamal labang sa atong gitabunan ang karaang tao ug iapil atong kaugalingon sa gilansang. Dili kay ang atong pagtuo sa positibo, kini pagtuo sa kinabuhi ug atong pakigiusa kang Kristo sa gugma naghimo kanato nga kaabag sa iyang pagkabanhaw, pagkamadaugon ug gahom. Sadyang si Jesus hilom nga mibiya sa iyang lubnganan alang sa pakigiusa sa iyang espirituhanong lawas, milapos sa mga bato ug dingding aron siya kinsa nga mutuo sa sininaan usab ni Jesus sa iyang kagalingon. Sumala sa pagkahibalo nga ang kinabuhing walay katapusan sa atong Ginoo, gaagas kaniya kinsa hugot nga nagasalig. Si Kristo dili mamatay, iyang napildi ang kamatayon, kini walay gahom batok sa usang balaan. Si Jesus namatay isip karnero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala ug nakita ang walay katapusang pagtubos. Siya namatay aron walagad sa Dios og sa mga tao kay siya nabuhi ug himaya samahan sa tanang panahon aron daghang anak nga babae ug lalaki mahimugso kaniya mabalaan sa iyang walay katapusang ngalan pinaagi sa mayong buhat. Sayod ka ba unsay timailhan sa atong pagtuo atong gipanghimakak nga atong kaugalingon sa diyang kita mihinulsol sa atong mga sala ug nahiusa sa krus. Mao kini nganong si Jesus mitanom sa iyang gahom sa kinabuhi kanato aron niya kita mabuhi sa espiritu ug putling mabuhi sa Dios ug malipayon nga walay katapusan sa pagkamatarong sa mga si Jesus nabuhi gikan sa kamatayon ug nabuhi ug naghari hangtod sa kahangturan. Apan adunay kalahian tali kang Kristo ug sa atong kaugalingon. Siya balaan gikan sa iyang kaugalingon nga walay katapusan din ato lamang kun ato lamang ning makabot ang tinuod nga kabalaan pinagi sa atong pagtuo ug pakigiusa kaniya. Ang apostol wala lamang manghangyo kanimo nga mo serbisyo sa Dios, paniya kitang giaghat nga mo serbisyo kita kaniya pinaagi kang Kristo. Dili kita angayan nga muadto sa usa ka balaan pinagi sa atong kaugalingon apan kung asa kita naunlod sa manluluwas atong kahangol namatay sa iyang gugma ug kita magapadayon kaniya adunay iyang gahom kaayo kalipay nga magabuhat kanato aron atong hingpit nga mabihag atong kahuyang pinagi kaniya kinsa magigugma kanato. Kita nakiglambigit ining katungod pinagi sa atong pagtuo ug pagtugyan sa iyang kabubuton. Mituo ka ba nga ikaw gilansang o gibanhaw ba ni Kristo? Magampo kita igsoon. Balaang Ginoong Kristo, ikaw ang mipili ka namo sa cross, imong gilubong ang akong mga sala ug paghukom. Salamat sa imong dakong gugma nga makaluwas, pun ako sa paglimod sa akong kaugalingon, ug ituko dinhi kanako ang kaalam nga magsintensya kanako sa kamatayon aron ako magsudong nga patay sa imong kamatayon. Salamat sa imong pag-antos ug imong katuyuan. Ikaw akong gihimaya tungod kay imong gitanom imong kinabuhi dinhi kanako aron ako mabuhi alang kanimo. Himaya imong amahan og pagkiusa kaniya sa pagtuo ug balaang Ginoo imong gihimong santos ang mga mamatay ug mga walay amahan nga mga anak sa Dios kinsa nabuhi alang kanimo. Unsa kadako sa imong grasya palihog dawata ang among pagsimba ug ang among kinabuhi. Amen. Dunay pangutana igsoon, giunsa kita paglansang uban ni Kristo ug nabuhi sa iyang kinabuhi. Usbon ko giunsa kita paglansang uban ni Kristo ug nabuhi diha sa iyang kinabuhi. Daghang salamat hangtod sa sunod pa. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.